Maing bunggag, this is your proud bistak boy Chito sa Muntina. Sa pipila na to katuig nga pagpanarbaho sa social media. Kaning kung unsa man ang naa sa kuha karon dili gyud siya hangtod-hangtod no. Samtang nga naa patay hinadawat nga grasya sa Ginoo, gunta Lord, forever nang grasya. Kani always gyud ako ni gina-consider nga grasya gyud sa Ginoo. 2023 inyong anggol na busy inyong anggol og pag-invest na malit nitaw sa mga properties. Dili gud nagkugod di mataanak ka ko ano. Pero kung at least sinahinay ba mga ginagmay nag-invest inyong angkol. So mo ni ang ato ang pang-upat nga investment. Gipili gyud nako ning lugar dinhi sa Samal kay ang kaning Samal mura na gyud nako ning second home. Pila na ka bulan magsige gyud kog balik-balik hilig biag dagat inyong anggol no. So lahi ra gining nata sa isla. So naata karon dinhi sa Libuak. Unya dinhi gina-develop na ang Octa Precious Residences sa Libuak, Samal. Ug na in love kaayo ko sa isa ka unit nga ako ang nakita. Mao na nga karon, daghang kog storya no. Ako lang gusto ipabalo sa inyo nga dalay ko ng Dios nakakuha og townhouse si Uncle dinhi sa Libuak, Samal mo nang adtuon na nato, no? Tara banigo ninyo. Adtuon na nato ang atoang Luna dinhi si Ma'am Rose taga Octa man ka ma'am. Yes sir. Octa Precious. Good morning sa imo ma'am. Kachichat. Kachichat. Si Kachichat. So naata dinhi sa Octa Precious Residences Libuak. Unsa ni kadako ang kuan ma'am ang Octa Precious Residences? 9.7 hectares. 9.7 hectares ni siya. Nya pila ka balay? Bali, ang 9.7 is 1,164 houses. Included na dito ang mga townhouse. Yes, sir. Ang atong ako Opo. Ato nya pwede ta mag-tour sa kung asa dapit tong akong lugar. Okay. No? So mag-hard hat sa mi kay para kintahay mura ta og si Slater Young. Char. Salamat, ma'am. Ang imo dapita sa intut ka dapita doon sa TESDA. Sa okay. Yes. Block 8, lot 8 ka. Tayo'y mag-8-8. Very nice ang number, no? Very nice ang number, block 8, lot 8. So dito is atbang sa Octa Precious is ang katong TESDA. TESDA na ispilahan. Og nay bago nga gitukod karon dire sa Barangay Libuak ang katong ilang college na continuous. Okay. Pero ang Octa Precious asa man itaman? Sa katong inay balay sir. Dito pa. Oo, dito katong mga nag-start na og sir. Ay hala ka, wow, mandi ay ani. Pila gito ka hektarya gid? 9.7. 9.7 hectares. Kinahanglan man gid nato mag-invest no. Saon na lang ni idilibi ani pang habang buhay ning ato ang karera dinhi. Block 8, lot 8. Asa dapit? Itudlo daw, itudlo butangin nagkuan. Butangan na ninyo dapat og flag og book ninyo kaning yutaan ni kay Uncle ni. Gihangak na ko. Gihangak naman ko dire. Naon ta mo ko andre no, naon ta mo gina mag-tricycle ba maglibuti kay kapoy na kay baklay. Kasi mo na nino, mo ni dire gid ang ako Yes, block 8, lot 8 gid siya. So corner ang ako Yes, corner gid ka. Dito imong ato. Dire ako atubangan. Diba nag-double man siya. Pa-sunset ang ako Ang townhouse mismo, naana pod ang toilet and bath. Yes. Apil ang anidoro na dito, anidoro. Ang wala lang yun is ang division og mga furniture. Yes. Wala pa there, syempre. Fully finished lang ta, dili ta fully furnished. Fully finished lang, dili ta fully furnished. Naapod siya parking. Makapark ko. Siyempre, makapark ka. Kaya lisod man pud kayo kung nakakaysakyanan, kung wala kay parking area. Kanya makita na ko, medyo elevated man So elevated siya? No, sa pagkakaroon, sir, muta mong giingon nga ginagalandeb pa mi. Okay. So i-flat pa ni siya. Dili pud kay ikaw naghabog, ang uban nasa iba ubos. Mas okay siya. Nga ako ang naghabog. Dili bitaw. Joke na to. So far, pinakadako na nako ni nga investment. Dito sa Tugbok area nga ako ang napalit kay pila ra guto ka square meter sir? Dito ko niya nabodol mo na ila na ko ning Octa. Dito na ko na sa bagnutan Si Octa Precious daghan mo og kumpanya nga under sa Octa, builder, developer unya real estate provider pod mo. So kana for example sa ko ang mga napalit nga yuta, pwede ka mo pod akong kuhaon ana no. Kay builder man mo. So nana ang engineer na ang architect og ang manpower. Okay. Naman pud may hardware. Pagkakuyaw bening Octa kay. Actually sa tinuod lang daghang mga mangutana sa ko akol. Basig na pa kay nabal-an diha nga mga lote. May mga trabaho sa real estate. So pwede ra nako i-refer sa inyo Yes, sir. Na ako'y komisyon ana. Opo.
Nakoy komisyon! Oo. Bantay lang mo ha, nakadungog mo ato, opo daw. Dili, excited na nung no? So next year, ma-turn over na. Hala no. Kano sa lang mo nagsugod og selling? Last July 23, 2023. Last year lang ang Sir. selling. Pila na ang Bali, nabilin? half na misa, 1,164. Ay, wow. And that pa So siya. 50% na di Yes, ay sir. siya. 50%. May nalang gid ay kay nakahabol ko. Yes, sir. No? You're so very lucky. Very lucky. Sinatay pa discount diha. Apil mo ta sa Wandere. Why tayo pa discount dere okta precious. Okay. Ang value sa ko ang townhouse is 2.5. Nasa sa heart of the city, Jud. Heart of the city. Unsay naong sa heart daw be? Of course, nasa tunga-tunga. Sinabi ato. Ang naong sa heart. Unsay naong sa heart nag-heart. Sa mga gasugod din ha, kanang murag naga-consider nga mo palit og property, balay. Silang future. Oo. Singon ana day ang sistema. So, mag-reservation ka, down payment, 5,000. Once ma-okay na, bayaran nimo tong equity, which is 20% sa total price. Butang na nato, parehas diri. Sa townhouse nako, 2.5. So, 20% ato, which is 450,000, payable siya within 60 months. Pag ma-impas na tong equity, dito na magsugod tong remaining. Yes. Ang 80% ad mo na sa atong ibang financing. Ibang financing. Or pag-ibig. Para sa inyuha nga mga OFWs or mga gapaningkamot sa Manako, nya gusto mo mag-invest, anything about property, about building your dream house, diretso na mag-contact sa Yes, Okta. sir. Salamat kaayo sa inyuha, Ma'am Rose. Hala, na-excite na noong ko mo? Na-excite na noong yung kaayo ko. Unya. Oo, sa man. Sa imong tumban ug imong ihian. Dire. Ang imong lote. Sige, ulat lang ha. Ayaw ko andira kay mangihig ko. So mao na siya ang isa sa atong mga panguan yun sa mga tinuhuan nga nagtuos ka sa nga once mo palit og yuta Yung tungban gid nila lang area og ilahad yung ihian. Kay para dili na gid ni siya mabawi. Swerte kay makakanding kita sila. Sir, salamat kay Sir. Thanks na sir. It was at this moment that he knew. He f***ed up. Kani nga ako ang pag-tour din sa akong ka-excited lang yun. O yung boto nga, naisipan ako ba nga, naamaday ko luna din sa Samal, bisita ko na to, itong townhouse, no? Diba? So, sa pagkakaroon, mag-celebrate, ako na'y bahala sa ato ang papaitan. Tara, hinahinay na asa man ko ang mga, sir? Sa Catchbee. Ha? Net one Asa naman? Kuha na! Di ba lang mag-ihaw na ta? Ihaw na to, de. Maura to siya, daghan kayong salamat. Welcome, sir. Dagang salamat kay Welcome, sir. Ma'am Rose. Okay, Sir Jeffrey, dagang king salamat. Sa Okta, magpabungol-bungol gito. Okta, magpabungol-bungol gani mo, bantay lang mo. Dagang king salamat sa inyo ha. Perminti gyud nako usabon ang Ginoo di gyud na bungol og buta. Pila man katuig ang mulabay sa tuang kahago, hinilak nato sa tuang singot, dugo-dugo nato sa tuang pagpaningkamot. Maabta nagpila katuig, padayon lang gihapon kay there is always time for everything. Sa makausab, Lord, salamat kaayo, dalay ko ng Dios. Mora to siya. Oh, I want to be near you. I hear angels from above. They sing hallelujah. They sing hallelujah. Uy, nakalimutan kong sulti sa inyo si Mami kay CEO diri mi no. So, patawag na po na ito matag-iyas. Nakailan ako si Mami bago lang yung diri mi nagkaila sa Samal game. Nabalaan daw niya siya, ay, andito pala si Jericho Rosales. Kamukha ko lang si Jericho. Pero hindi talaga ako si Jericho mi. Kaya ayun ang kinakitang anak din. Okay lang. Mi, okay lang talaga. Kahit tawagin mo akong anak mi, adapt mo ako. Basta mi ha, endorser na ng Okta mi. Lot 8. Lot 8, Black 8, unahin nyo. Bantay ninyo, diligin niyo unahon. Bantay lang.